kabutan nga buhaton ni aron siya nga mga magandihan. Sumala sa Mateo 24:25 nga una gikinahanglan lang niya nga patubuon ang Diyos noong kinabuhi. Kung kita nakadawat sa Ginoo, manang giingon dito nga sa mga babae katong buang-buang o katong babae, mga babae nga mga maalamon nga dunay sila'y reserba nga lana sa ilahang prasko. Dili lang sa ilahang suga, sa ilang lamparahan, bisan pa sa ilang prasko. Nagpasabot nga duna sila'y pagtubo sa kinabuhi. O ang ikaduha nga aron nga magantihan ta, higala igsoon, nga kinahanglan mo alagad ta, sumala sa gasa or talanton nga gihatag sa Ginoo nato. Inigosyo nato, di man ta pareha og talanton, di man ta pareha gasa, pero dasigon ang matag-usa nga mo alagad ta mga igsoon. So ingon Cyril ganina nga daghan ang naluwas pero gamay ra ang ialagad, ato ning sutaon ron. Basahon nato mga igsoon, no? Ato lang ipadako para kalingawan to basa, balagi na nato mabasa tanan nga mga bersikulo.